May gabi sa tanan, giahog na ko ang tanan sa pagtindog. Hatagi ako og kaalam ug kahibalo kay nagsalig man ako sa imong mga sugo. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad, sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga sugo, kay pinaagi niini gihatagan mo ako kinabuhi. Tanan, imo ako busa luwasa ako, kay magmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Magpabilin sa pagtindog alang sa pag-awit sa himno sa pagdaig daygon ang ngalan ni Jesus. Magamputa. Dalaygon kung silimbaho na mga Diyos, purong-purungan ka kanunay, tungod sa kinabuhi ng mong gihatag kanamo. Salamat po Diyos, sa lain na usab nga hugna o kayunay. Kundi nalian na usab kami o Diyos na kayusa, alang sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Tatay Pedro. Ginoo sa pagpadayo namo, inyong gabion na pinagayod sa pagsimba niya kanimo. Among itugyan ang tanan ng Ginoo, naging among kaugalingon o sa paghahalan, tungod sa ngalan ni Kristo nga among manluwas. Amen o Amen.
lingkod. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya nga mopakita siyang kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Tanan, nitugod siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok, pinaagi sa pagkinabuhi nga bala